Mag-ampo ta? Balaan ug maluluy-on nga Amahang Dios sa langit nga nahigugma kanamo. Salamat nga sa wala pa kami makailan nimo, gihigugma mo kami sa mga makasasala pa kami. Ikaw naluoy namo ug sa diha nga kami nalayo kanimo ug nahimong mga kaaway sa Dios tungod sa among mga daotang buhat, ang Ginoong Hesus namatay puli namo ug pinaagi sa iyang bililhong dugo nga giula alang namo, iyang gibanlas ang among mga sala hangtod sa hangtod. Salamat nga niining miaging semana daghang mga tawo ang nagpundok, nakaila sila sa Dios, nakasabot sa imong grasya ug nakadawat sa kaluwasan. Ug karon isip mga gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo, nangayo kami sa imong grasya, sa imong pulong ug sa gahom sa balaang espiritu aron mabuhi mi sa nabilin sa among kinabuhi nga takos nimo. Mandui ug giyahi mi sa tibok namong kinabuhi aron kami mabuhi nga walay kaulaw isip mga anak sa Dios ug kon ang Ginoo moanhi sa iyang himaya makabarog mi nga walay kaulaw. Kung adunay bisan kinsa kanamo nga wala pa makasabot sa grasya sa Dios, palihog ablihi ang ilang mga kasing-kasing ug tulis sila sa pagsabot sa imong dako ug kahibulongang gugma ug kahibulongang grasya aron sila makadawat sa kinabuhing dayon ug mahimayaong paglaom. Kini nga kalibutan nahimong mas gubot kada adlaw ug napuno sa sala. Bisan sa usa ka adlaw, wala mi mahibalo kung unsa ang mahitabo. Kung walang imong tabang, dili mi makadaog niining daotan nga kalibutan, ni makapuyo ug matarong nga kinabuhi. Ginoo, pinaagi sa imong pulong, kaalam ug ang gahom sa balang espiritu, palihog protektahi kami ug giyahi mi kanunay. Niining mga oras, tudloi mi sa pulong nga gusto nimong itudlo namo sa imong balaan nga kabubuton ug sa butang nga angay namong buhaton. Kami usab nagampo nga imong pun-on ang mga iglesia sa tibok nasod ug daghan pang mga iglesia sa tibok kalibutan ug ang tanang mga kaigsuonan nga nagsangyaw sa ebanghelyo pinaagi sa lisod nga mga sitwasyon uban sa imong grasya, pulong ug sa gahom sa balang espiritu aron nga niining katapusang mga adlaw sila matinud-anon nga makatuman sa misyon sa pagpahayag sa ebanghelyo nga gisalig sa Ginoo kanila. Kami nagsalig lamang sa balang espiritu ug kami nagampo niini sa ngalan sa among Ginoong Hesus. Amen. Atong ablihan ang Biblia, Mateo chapter 13. Mateo chapter 13. Mateo chapter 13. Gikan sa verse 44. Akong basahon, Mateo chapter 13. Mateo chapter 13 verse 44. Hangtod sa verse 50. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga natago sa uma, nga sa hingkaplagan sa usa ka tawo gitaguan niya ug sa kalipay milakaw siya ug gibaligya niya ang tanan niyang kahimtang ug iyang gipalit kadtong uma. Ingon man usab, ang gingharian sa langit sama sa usa ka magpapatigayon nga nagpangita sa maayong mga mutya ug nga sa pagkakaplag niya sa usa ka mutya nga hamili milakaw ug gibaligya niya ang tanan nga iyang kahimtang ug iyang gipalit kadto. Ingon man usab ang gingharian sa langit sama sa usa ka pukot nga gitaktak sa dagat ug nakakuha og mga isda nga nagkalain-lain. Nga sa napuno kini gibutad nila ngadto sa baybayon ug sa nagpanlingkod sila gitigom nila ang mga maayo sa mga sudlanan apan gisalabay nila ang mga daotan. Maingon usab ni ana ang katapusan sa kalibutan manggula ang mga manulunda ug pagapinigo nila ang mga daotan gikan sa mga matarong ug iga silabay nila sa hudno sa kalayo didto mahitabo ang paghilak ug ang pagkagot sa ngipon. Sa miaging semana nagtigom ta kada adlaw ug makugihong nagtuon sa Biblia. Bisan pa sa bugnaw nga panahon, daghang mga bag-o ang mitambong
ug ako nagtuo nga daghan kanila ang nakasabot sa grasya sa Dios ug nakadawat sa kaluwasan. Busa, gusto kong magpasalamat kaninyong tanan nga nag-ampo ug nagtinabangay alang niini. Karon, gikan sa mga verse nga atong nabasa, ang title sa sermon mao ang tinago nga bahandi sa uma. Sa dihang naghisgot si Jesus bahin sa importante kaayo nga kamatuoran, kanunay siyang nagamit og mga sambingay nga daling masabtan sa bisan kinsa. Ang gingharian sa langit sama sa kini nagpasabot nga si Jesus misulti pinaagi sa mga sambingay. Ang gingharian sa langit nagpasabot sa buhat sa pagluwas sa mga kalag niini nga kalibutan ug pag-andam sa mga tawo sa pagsulod sa gingharian sa langit. Sa Mateo 13, si Jesus mihatag og daghang mga sambingay nga nagsugod sa mga pulong ang gingharian sa langit sama sa ang katuyuan ni Jesus sa pag-anhi sa yuta mao ang pagluwas sa mga makasasala ug pagdala kanila ngadto sa gingharian sa Dios, ang langit. Busa ang buhat sa pagluwas sa mga kalag sa mga tawo ug pagdala kanila ngadto sa langit gihulagway niining paagiha. Kini sama sa tinago nga bahandi sa usa ka umah o bukid. Busa unsa ang girepresentar sa tinago nga bahandi sa usa ka umah o bukid sa karaang panahon kung ang usa ka tawo adunay bililhong bahandi kini mahimong kawaton mao nga usahay ila kining taguan sa usa ka bukid nga walay nahibalo. Usa ka tawo nagtago sa usa ka bahandi sa usa ka bukid diin siya lamang ang nahibalo. Apan sa paglabay sa panahon, namatay siya ug walay nakahibalo niini. Mao nga walay nakahibalo nga adunay bahandi nga gitaguan didto. Paglabay sa pipila ka tuig, adunay nahitabo nga usa ka tawo nga adunay daghang kwarta apan walay luwas nga lugar nga taguanan. Mao ang iyang gibuhat, gilubong niya kini sa usa ka umahan sa ahos. Kini nga istorya gimantala o na-published usab sa newspaper. Sa ulahi, sa dihang mikaylap ang balita, nakita sa mga tawo giunsa pagkalot ang kwarta gikan sa umahan sa ahos. Si Jesus miingon kini sama sa bahandi nga natago sa uma. Human sa taas nga panahon usa ka tawo nakakaplag niini o gitaguan kini tungod sa kalipay. Kinsa ang nakakaplag o nakakita niini? Tingali usa sa mga trabahante sa kana nga uma o bukid. Kaniadto naanda na sa mga tawo ang pag-abang sa umahan sa uban aron tamnan. Samtang nagtrabaho siya sa uma, na igo sa iyang pala ang gahi nga butang. Sa iyang katingala, iya kining gikalot ug nakit-an ang usa ka kaban sa bahandi. Sa iyang kakurat, iyang giablihan kini ug nadiskobrehan nga kini napuno sa usa ka dako nga kantidad sa bahandi. Sa kakurat ug katingala, iya kining gitaguan pag-usab kay ang uma dili iya. Ang bahandi nga gilubong sa uma iya sa tag-iya sa uma o bukid. Kung adunay mokuha niini, kini mahimong pagkawat. Busa, dili niya mahimo kana. Apan karon, nahibalo na siya nga adunay dakong bahandi nga natago sa maong uma. Busa, nakit-an kini sa usa ka tawo ug gitabunan kini. Ug sa kalipay milakaw siya ug gibaligya niya ang tanan niyang kahimtang ug iyang gipalit kadtong uma.
o bukid. Wala kita makahibalo, wala kita mahibalo kung pilang iyang gipinag-iya. Apan mahimo nga ibaligya niya ang iyang balay, ang iyang mga kaldero, ang iyang mga kutsara ug ang tanan nga mabaligya sa iyang balay. Mahimong iyang ibaligya ang tanan nga iyang bahandi. Kining tawhana tingali dato, murag usa siya ka mag-uuma nga nag-abang og nagtrabaho sa umahan sa uban. Apan gibaligya niya ang tanan niyang kaptangan ug gipalit ang umahan. Nganuman nga gibaligya niya ang tanan niyang gipanag-iya ug gipalit ang umahan? Syempre, wala niya gipalit ang umahan para mag-uma. Apan tungod sa bahandi, sa dihang napalit na niya ang umahan ug napanag-iya na kini, ang tanan nga anaa niini iyaha usab. Sa ato pa, alang sa bahandi aron mapanag-iya niya ang bahandi, gibaligya niya ang tanan niyang kaptangan ug gipalit ang umahan. Nganong si Jesus miingon ang gingharian sa langit kay sama sa ug misulti niini nga sambingay? Kung imong tanawon ang verse 38 sa wala pa kini nag-ingon, ang uma mao ang kalibutan. Ang uma gitandi sa kalibutan. Kung ang uma mao ang kalibutan, nanuunsa man ang bahandi nga natago sa usa ka uma o bukid. Aron masabtan ang bahandi nga natago sa usa ka uma o bukid, kinahanglan natong hunaw-hunaon kini gikan sa panglantaw sa Dios. Kung tanawon sa Dios kining kalibutan, kini usa ka kalibutan nga gitunglo tungod sa sala ni Adan. Sama sa gipakita sa Genesis 3, kini nag-ingon, sa singot sa imong nawong magakaon ikaw sa tinapay. Ang yuta makahatag lamang og pagkaon sa tawo kung kini gibungkal og tamnan. Mao kini ang hinungdan nganong kinahanglan nga magtrabaho sa umahan aron makakaon og mabuhi. Mao kini ang kalibutan. Mao kini ang kalibutan. Apan niining uma adunay usa ka tinago nga bahandi nga walay bisan kinsa ang nakahibalo. Unsa man kana nga bahandi? Una, kining kalibutana usa ka dapit nga gitunglo sa sala, diin ang tawo kinahanglan nga magtrabaho ug mag-antos aron mabuhi. Apan sa mata sa Dios adunay usa ka tinago nga bahandi dinhi. Kini nga bahandi gihisgutan sa Genesis chapter 1. Sa dihang gibuhat sa Dios ang tanang mga butang, una niya gibuhat ang yuta. Unya, ang mga tanom sumala sa ilang mga klase, unya ang mga hayop sumala sa ilang mga klase, ug sa katapusan, ug gibuhat sa Dios ang tawo sa iyang kaugalingong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila, lalaki o babaye iyang gibuhat sila. Genesis 1:27. Ngano nga ang Dios mingon nga iyang gibuhat ang tawo sa iyang kaugalingong dagway? Kay ang tawo dili usa ka hayop, nahibalaan nato ni. Sa tinuod, ang mga tanom gibuhat alang sa mga hayop, ug ang mga tanom ug ang mga hayop alang sa tawo. Aron mabuhi ang tawo, gikinahanglan ang mga tanom ug mga hayop. Gibuhat sa Dios ang tawo alang kaniya ug alang sa iyang plano ug katuyuan. Ang tawo dili usa ka hayop. Ang tawo dili usa ka hayop. Ang awit chapter 49 verse 20 miingon nga ang tawo halangdon. Ang tawo nga anaa sa kadungganan ug dili makasabot mahasama sa mga mananap nga mga hanaw. Ang pulong nga halangdon nagpasabot og bililhon kaayo. Ngano nga ang tawo bililhon kaayo?
Bisan pa man nga siya nagpuyo sa sala ug niining gitunglo nga dapit, sa sulod niya adunay espiritu nga gibuhat sa dagway sa Dios. Mao kana ang hinungdan nga ang tawo giisip nga halangdon. Daghang mga tawo ang wala sila makasabot sa tinuod nga pagkahalangdon ug wala mahibalo niini. Daghan ang wala mahibalo niini. Kung ang usa ka tawo walay espiritu, nan wala siya'y kalainan sa usa ka mananap. Ang 2 Peter chapter 2 verse 12 nag-ingon nga kadtong wala makasabot sama sa mga mananap. Apan kini sila ingon sa mga mananap nga walay buot na nga tawo sa kinaiya sa mga mananap, pagakuhaon ug pagalaglagon. Ang mga mananap natawo aron dakpon, aron kanon, ug aron gamiton. Sa Genesis 1:28 ang Dios miingon sa tawo, magbaton kamo sa pagbulutan sa ibabaw sa mga isda sa dagat ug sa mga langgam sa kalangitan ug ibabaw sa tanan nga binuhat nga buhi nga nagalihok sa ibabaw sa yuta. Sa ato pa, ang mga mananap sa kalangitan, ang dagat ug ang yuta gibuhat alang sa tawo aron gamiton o kanon sumala sa ilang mga panginahanglan. Gawas niana wala nay lain silang katuyuan. Mao nga ang Biblia naghulagway ganila nga mga mananap nga natawo aron dakpon ug patyon. Apan ang tawo dili lang basta matawo aron mamatay. Ug dili lang siya mabuhi aron matapos sama sa usa ka hayop tungod kay ang tawo gibuhat sumala sa dagway sa Dios. Isip usa ka binuhat sumala sa dagway sa Dios, kini wala magtumong sa lawas kundi sa espiritu. Sa John 4:24 ang Dios espiritu man. Siya espirituhanon. Ang gibuhat sa iyang kaugalingong dagway mao ang espiritu. Ang kalag sa ato pa, kita nga gibuhat sa dagway sa Dios mao ang sentro sa iyang gugma. Bisan unsa pa kadako ang paghigugma sa usa ka tawo sa usa ka hayop, dili gayud kini mahimong sentro sa iyang gugma. Ang usa ka personal nga binuhat sama sa usa ka tawo lamang ang makadawat og gugma. Sa sasama, ang sentro sa gugma sa Dios kinahanglan nga usa ka espirituhanong binuhat sama kaniya. Busa, ang tawo kinahanglan usab nga adunay espiritu. Gibuhat niya ang tawo sa iyang kaugalingong dagway aron siya makauban niya sa gugma. Laing rason kay gusto sa Dios nga himuon ang tawo nga iyang anak ug manununod o tagapagmana pod. Ang pagkahimong tagapagmana o manununod sa Dios usa ka maayong butang. Unsang iyang gihatag isip panulundon o mana, iyang gipamana o gitugyan ng iyang gingharian kanato. Sama nga ang mga ginikanan gusto nga mohatag sa labing maayo sa ilang mga anak, mausab gusto sa Dios nga ihatag ang iyang gingharian isip panulundon o mana niadtong iyang gihigugma. Busa gibuhat niya ang tawo sumala sa iyang dagway. Busa ang espiritu nga iyang gibuhat mao ang labing bililhon sa iyang pananaw. Sa Isaías chapter 43 ang Dios miingon sa Israel, tungod kay ikaw bililhon sa akong pagtan-aw ug dungganan ug gihigugma ko ikaw. Dili ni mahitungod sa nasod sa Israel. Sila ang pinili nga nasod, apan kini nga verse nagtumong sa mga balaan nga maluwas. Giisip kita sa Dios nga bililhon ug dungganon o marangal. Busa ang espiritu sa tawo mao ang labing bililhon ug dungganon nga bahandi sa iyang pananaw. Gibuhat kita sa Dios sumala sa iyang dagway aron kita makapuyo uban kaniya sa kahangturan sa iyang gingharian ug makaambit sa iyang himaya. Isip mga binuhat nga sumala sa iyang dagway gusto sab niya nga kita may sama kaniya. Dili ba kana katingalahan?
Kung dili nato kini masabtan mahimo tang moingon kung mamatay ka, mao kana ang katapusan. Ang uban moingon nga kita mabuhi nga walay pagtagad ug mamatay nga walay pagtagad. Apan dili kana tinuod. Wala kita gibuhat sa Dios sa ingon ni ana nga paagi. Sa ang bahandi nga natago sa uma, ang uma nagtumong sa kalibutan nga gitunglo sa sala, diin ang tawo nanlimbasog o naglisod ug nagantos aron mabuhi. Bisan pa sa dihang mutan-aw ang Dios sa kalibutan, iyang makita ang mga tawo nga gibuhat sa iyang dagway. Ang ilang mga espiritu, kini nga mga kalag mao ang bahandi sa panan-aw sa Dios. Nasabtan ba ninyo? Nasabtan ba ninyo? Ang bahandi nga natago sa uma wala magtumong sa mga bahandi niining kalibutana. Sa Mateo chapter 16 verse 26, si Jesus miingon, kay unsa ang kapuslanan sa usa ka tawo kung makaangkon siya sa tibuok kalibutan ug mapildi kaniya ang iyang kalag kun unsa ba ang igahatag sa usa ka tawo nga baylo sa iyang kalag. Ang kinabuhi nga dili mabaylo bisan sa tibuok kalibutan. Dili kini ang pisikal nga kinabuhi sa pipila lang ka dekada. Kung ang usa ka tawo mabuhi sulod sa pipila ka dekada ug mamatay lang, unsa may kalainan niini sa mga hayop? Adunay mga hayop nga mabuhi og dugay, 100 ka tuig. Ang mga pawikan mabuhi hangtod sa 500 ka tuig ug ang mga langgam nga nagabiyahe gawasnon nga molupad sa hangin mga 1,000 kilometers. Ang mga isda gawasnon nga mobiyahe sa halapad sa kadagatang Pasipiko ug ang mga hayop sa kabukiran gawasnon nga modagan bisan asa nila gusto. Dili ba kini mas katingalahan pa? Kung itandi kanila, ang tawo magantos ug maglisod pag-ayo ug mahimong mahukaw. Pasayloan niining butanga. Asa pa man kita makakita og daotan nga sama sa tawo? Kung importante lang ang unod, wala tay kalainan sa hayop. Apan sulod niining unod mao ang espiritu nga gibuhat alang sa usa ka balaan nga katuyuan, ang pagdala sa dagway sa Dios, ang pagdawat sa iyang gugma, ang pagkahimong iyang anak, ang paghatag sa iyang kaugalingon ug ang pagkahimong umalambit sa iyang walay katapusang himaya. Busa sa tanan niyang mga binuhat, ang tawo mao ang labing importante. Ang Salmo o awit 144 miingon, O Jehova, unsa ba ang tawo nga ikaw nagmatinagdanon man kaniya, kun ang anak sa tawo nga ikaw nagpamalandong man kaniya. Ang balaang Dios nga naglalang sa tibuok universo ug sa tanan nga anaa niini, sa iyang panan-aw ang mga tawo sama sa mga ulod, sama sa giingon sa Biblia, ug ang anak sa tawo nga usa ra kawati. Sa panan-aw sa Dios, apan nganong mas gihuna-una ta sa Dios? Nganong nga gihigugman niya kita pag-ayo? Tungod kay kita adunay espiritu nga gibuhat sa iyang dagway. Busa giingon sa Isaías 57 kay kini mao ang giingon sa taas ug sa usang halangdon siya nga anaa sa kahitasan ug labaw kang kinsa walay bisan kinsa nga nagpuyo sa walay katapusan kan sa ngalan mao ang balaan. Ako nagpuyo sa taas ug balaan nga dapit uban kaniya usab nga adunay usa ka espiritu nga may sulon ug mapainobsanon aron sa pagpabuhi sa espiritu nga mapaubsanon ug aron sa pagpabuhi sa kasing-kasing sa mahinulsulon. Ang Dios anaa sa labing taas nga balaan nga dapit ug nagtan-aw sa kalibutan. Unsa ang mapainobsanon? Ang tawo nga nagtinguha og kaluwasan gikan sa Dios. Siya anaa sa mahinulsulon nga tawo aron sa pagpabuhi sa espiritu sa mapaubsanon ug aron sa pagpabuhi sa kasing-kasing sa mahinulsulon.
Ang tawo nga naghinusol sa iyang mga sala ug nagtinguha nga mobalik sa Dios. Ang espiritu nga gibuhat sa iyang dagway nakasala ug namatay. Apan aron mabuhi pag-usab ang iyang espiritu. Isaiah 57:16 kay ako dili makigbisog sa walay katapusan ni ako magakanunay sa pagpakasuko kay ang espiritu magakaluya sa akong atubangan ug ang mga kalag nga akong gibuhat. Gipapahawa sa Dios ang tawo gikan sa tanaman sa Eden tungod sa sala. Gitunglo ang yuta o gipahamtang ang kalisod ug pag-antos. Gihatagan niya ang mga babaye sa kasakit sa pagpanganak ug ang mga lalaki naghago sa singot sa ilang nawong aron sila makakaon sa ilang tinapay. Ug sa katapusan sila mobalik sa abog. Mao kini ang bayad sa sala. Dili makigbisog sa walay katapusan ni ako magakanunay sa pagpakasuko. Ang pag-antos ug kasakit nga nasinati sa katawhan tungod sa sala dili mao ang tinuod nga kabubuton sa Dios. Dili ni kabubuton sa Dios. Kini aron nga ang tawo maginulsol sa sala ug mobalik sa Dios. Sama sa pagdisiplina o pagbunal sa usa ka bata nga nakasala, dili gibuhat tungod sa kasuko aron sa paglaglag kaniya, apan aron sa pagtul-id kaniya gikan sa iyang sayop. Mausab ang pagtunglo sa Dios sa yuta ug pagdala sa kalisod ug pag-anto sa katawhan tungod sa sala nga nahimo sa tawo dili mao ang tinuod nga kabubuton sa Dios. Mao kana ang gipasabot niini. Sa Panaghoy 3:33 kay siya dili magsakit nga sa kinabubuton ni magpasubo sa mga anak sa tawo. Ang tinuod nga kabubuton sa Dios mao ang pagpasaylo ug pagluwas sa katawhan. Busa kay ako dili makigbisog sa walay katapusan, ni ako magakanunay sa pagpakasuko kay ang espiritu magakaluya sa akong atubangan ug ang mga kalag nga akong gibuhat. Mao kini ang giingon. Nahibalo ka ba kung unsa kadako ang pagigugma sa Dios sa katawhan? Kung giunsa sa usa ka tawo ang pagaluoy ug pagigugma sa bata nga iyang gipanganak? Si David miingon usab, kung ako pagabiyaan sa akong amahan ug sa akong inahan, unya si Jehovah ang magadawat kanako. Busa gihigugma sa Dios ang makasasala. Busa ang bahandi nga natago sa uma, sa laing pagasulti mao ang kalag sa usa ka tawo nga nagpuyo sa gitunglo nga yuta, nga mao ang bahandi sa panan-aw sa Dios. Sa panan-aw sa Dios, walay mas bililhon pa kaysa kalag sa usa ka tawo, dili ba? Ang mga tawo adunay mga anak nga ilang gipanganak, dili ba? Dili ba mas bililhon sila kanila kaysa sa bisan unsang bahandi? Kaniadto adunay fairy tale, adunay usa ka hari nga mahiligon kaayo sa bulawan. Nagampo siya pag-ayo sa usa ka Dios nga nangayo nga ang tanan niyang hikapon mahimong bulawan o gold. Sige, ihatag ko ang imong hangyo. Mitubag ang Dios. Busa ang tanan niyang hikapon mahimong bulawan o gold. Ang tanan nahimong gold. Apan pagkasunod buntag, ang iyang bugtong prinsesa midagan nga nanawag niya. Pa, ug sa dihang iyang gihikap ni, ang prinsesa nahimo usab nga bulawan o gold. Sa imong hunahuna, nalipay ba siya ni ana? Ang prinsesa nahimong gold o bulawan. Niadtong panahon na lamang niya gibasol ang iyang binuang nga kahakog. Nagbasol siya. Unsay sunod nga hitabo? Wala na ko kay balo. Walay nahigugma sa usa ka tawo nga labaw pa sa iyang kaugalingong anak. Kini natural ra. Unsa pa kang Dios kinsa nahigugma sa mga kalag nga iyang gibuhat sa iyang kaugalingong dagway. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang anak nga bugtong. Gihigugma niya ang kalibutan. Nagpasabot ba kana nga gihigugma niya ang mga mananap sa kalibutan? Dili. Apan ang mga tawo niining kalibutan kini iyang gihigugma, ikaw ug ako nga na dinhi. Yes, Jesus loves me.
The Bible tells me so. Dili nato masukod kung unsa kalawom ang iyang gugma. Efeso chapter 2 verse 4. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy, ang kaluoy mao ang maluluy-on nga gugma. Bisan tuod nakasala ta ug nasuko siya sa kadyot, ang Dios naluoy sa mga makasasala aron sila dili mamatay tungod sa ilang mga sala. Busa ang kaluoy mao ang kaluoy. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gigugma kanato. Gingon nga dakong gugma. That great love, when it shines brightly in my heart, joy comes. Kanang dakong gugma, ang dakong gugma sa Dios. Apan ang Dios nga dato sa kaluoy tungod sa iyang dakong gugma nga iyang gihigugma kanato bisan sa mga patay ta tungod sa atong mga paglapas gihatagan taniya og kinabuhi uban kang Kristo pinaagi sa grasya naluwas kamo aron maluwas ang mga kalag nga patay tungod sa sala gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak sa dagway sa usa ka tawo. Gibutang niya ang mga sala sa walay sala nga si Jesus sa krus aron siya ang mopas-an sa paghukom puli kanato. Bilansang siya sa krus ug namatay ug uban sa pagabanhaw ni Jesus nahumaniya ang buhat sa pagluwas sa mga kalag nga mituo niining grasya bisan unsa pa kadakwang ilang masala. Unsa kadakwang gugma sa Dios sa kalag sa tawo nga aron maluwas kini, ipadala niya ang iyang bugtong anak sa tawhanong porma ug gitugutan siya nga mamatay. Ang krus mao ang labing makaluluoy ug mabangis nga klase sa silot nga kamatayon sa panahon sa mga Romano, nga gitagana alang sa labing dautan nga mga kriminal. Bisan pa ang bugtong anak sa Dios nga walay sala, gilansang sa krus. Siya gilatigo, gipapas-an sa krus, giguyod ngadto sa dapit sa pagpatay, ang iyang mga kamot ug mga tiil gilansang. Ug sa usa ka purong-purong o korona nga tunok gibutang siyang ulo. Siya gilansang sa krus gikan sa alas 9 sa buntag hantud sa alas 3 sa hapon. Sulod sa unom ka oras giula niya ang tanan niyang dugo. Sa katapusang gutlo higayon siya mingon na humana ug gitugyan ang iyang espiritu. Sulod sa tulo ka oras ang kangitngit mitabon sa yuta. Ang adlaw nawad-an sa kahayag niini. Ang yuta miuyog. Ang langit ug yuta mihilak. Walay mas dako nga grasya kaysa grasya nga ang bugtong anak sa Dios gihalad aron maluwas ta. Busa ang verse nga gibaligya niya ang tanan nga iyang kahimtang ug iyang gipalit kadto, nagpasabot nga ang Dios mibayad sa bili sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang bugtong anak. Kini unang sambingay angay hunahunahon pagayo. Kini usa ka butang nga dili mahimo sa tawo. Dinhi sa yuta ang dinhi sa yuta nga gitunglo tungod sa sala unsa nga abilidad o paagi ang naa sa tawo aron makuha ang maong tunglo. Ang gibaligya niyang tanan nga iyang kahimtang napasabot nga gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak ngadto sa kamatayon sa krus ug walay mas labaw nga sakripisyo nga mahimo sa Dios. Ang mga pulo nga gibaligya niya ang tanan nga iyang kahimtang ug iyang gipalit kadto kini nagpamatuod nga ang Dios hingpit nga nagbayad sa bili sa sala ug sa tunglo pinaagi sa pagtugot sa iyang bugtong anak nga mamatay sa krus. Atong tan-awon ang Isaiah chapter 43. Atong basahon Isaiah chapter 43 verse 4. Isaiah chapter 43 verse 4. 43 verse 4. Tungod kay ikaw bililhon sa akong pagtan-aw ug dungganan ug gihigugma ko ikaw, tungod niini magahatag ako sa mga tawo puli kanimo ug mga katawhan ili sa imong kinabuhi. Gisulti diri,
Una, nagtumong kung sa unsang paagi dadon sa Dios pagbalik ang Israel gikan sa tinunglo nga yuta. Apan sa samang higayon kini usab usa ka landong o anino kung sa unsang paagi kita luwason sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Mao nga kita bililhon og halangdon sa mga mata sa Dios ug mao nga siya nahigugma kanato. Tungod niini, gibaligya ang tanan niyang mga kabtangan aron maluwas kita. Nagpasabot nga ang Dios hingpit nga mibayad sa bili sa atong masala pinaagi niining dakong sakripisyo. Karon atong ablihan ang Isaiah chapter 49. Atong basahon ang verse 5. Isaiah chapter 49 verse 5. Verse 5, kay ako dungganan sa mga mata ni Jehova ug ang ako nga Dios nahimo nga akong kusog hangtod diri lang. Kay ako dungganan sa mga mata ni Jehova ug ang akong Dios nahimo nga akong kusog. Kung atong tan-awon ang kasulatan atong makita nga sa mata sa Dios kita ang labing importante. Aron sa pagluwas sa mga makasasala sa makanato si Kristo mianhi nga usa sa tulo ka persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Sa unsang paagi ang tulo nahimong usa ug sa unsang paagi ang usa nahimong tulo. Kini usa ka butang nga dili nato hingpit nga masabtan gamit ang kahibalo sa tawo. Apan kini tinuod, busa sa Jesus katumba sa Dios. Apan kung atong tan-awon ang Filipos chapter 2 verse 6 to 7, kini nag-ingon nga sa nagalungtad sa kinaiya sa Dios, wala magaisip sa iyang pagkasama sa Dios ingon nga usa ka butang nga pag-aagawon kun dili naghukas siya sa iyang kaugalingon nga misulob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa mga tawo. Bisan tuod siya katumba sa Dios nahimo siya nga usa sa sama sa tawo ug dili lamang usa ka ordinaryo nga tawo kundi usa ka dagway sa usa ka ulipon. Kung dili naghukas siya sa iyang kaugalingon nga misulob sa dagway sa usa ka ulipon nga gihimo sama sa tawo ug sa ingkit-an siya sa dagway sa usa ka tawo nagpaubos siya sa iyang kaugalingon nga nahimo nga masinugtanon bisan hangtod sa kamatayon. Oo, sa kamatayon sa krus. Sa pagtuman sa kabubuton sa Dios nga Amahan, sa pagluwas sa mga kalag sa mga tawo, siya mao nga nahimo nga masinulondon bisan hangtod sa kamatayon, oo sa kamatayon sa krus. Nasabtan ba ninyo kung unsa kadako ang gibayad sa Dios aron maluwas ta? Iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga iyang kapareha o gitugutan nga mamatay sa krus. Mga igsuo, nakasabot ba kamo nga ang bugtong anak sa Dios namatay puli kanato aron sa pagluwas nato? Unsa man ang labi ka katingalahan kaysa niini? Ug siya miingon, tungod kay ako mahimong talahuron sa mga mata ni Jehova. Unsa ta ka importante? Kung nga usa ka adunahan o dato kayo nga tawo ibaligya ang tanan niyang mga kabtangan aron makapalit ug usa ka butang nga labi ka bililhon, wala nay mas bililhon sa iyang mga mata. Iya kining gitipigan aron dili mawala, dili ba? Dili ta luwason sa Dios sa usa lang ka simple nga pulong, naluoy ko nimo. Sige na, dili na nako kamo padtuon sa impyerno. Dili lang ingon ni ana. Aron kita maluwas, gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak aron mamatay sa cross puli kanato. Iyang giula ang tanan niyang bililhong dugo. Pila ang bayad? Labaw pa sa atong pagsabot. Kay ako dungganan sa mga mata ni Jehova. Sa John chapter 10 verse 28, ug ako naghatag kanila sa kinabuhi nga walay katapusan ug sila dili na gyud mawala. Iyang giluwas ang mga makasasala nga tako sa impyerno ug gihatagan og kinabuhing dayon. Ug walay bisan kinsa nga makaagaw kanila sa akong kamot. Tungod kay kita gipalit sa ingon nga bili ang atong mga kalag anaa na sa kamot sa Ginoo. Dili kini makuha ni Satanas ug walay bisan kinsa nga makahimo sa pag-agaw kanila sa kamot sa akong Amahan. John 10:29.
Dili doble apan triple nga seguridad gikan sa mga kamot ni Jesus, sa mga kamot sa Dios nga Amahan. Mga igsuon, kadtong tinuod nga natawo pag-usab dili gayud malaglag. Ayaw pagsulti og ingon niini, bisan ang usa ka luwas nga tawo makaadto gihapon sa impyerno kung sila makasala. Ang usa ka naluwas nga tawo mahimong mapandol sa ilang paglakaw sa pagtuo ug mahimong gihapon nga makasala. Apan wala ni magpasabot nga ang sala dawaton. Adunay disiplina. Mahimo pa gani ni mosangpot sa pisikal nga kamatayon. Apan ang uban nag-ingon, daghan kong nabuhat nga dautan, apan ang Dios wala magdisiplina kanako. Tingali ako ang kamanghuran nga anak. Ang Dios walay pinalabi nga anak. Ang Biblia nag-ingon nga kung walay disiplina, atong pangutan-on ang atong kaugalingon kung dili ba kita tinuod nga mga anak. Kini nag-ingon sa Hebrehanon chapter 12. Sigurado nga adunay disiplina apan wala nay kalaglagan alang sa mga naluwas. Nagpasabot ba kini nga makaingon kita? Unya, magapadayon lang ko sa pagpakasala ug modawat sa disiplina? Dili. Ang Ginoo nga miluwas kanato nagtawag kanato sa paghigugma sa Dios sa pagsunod sa iyang pulong ug sa pagkinabuhi alang sa iyang kabubot-on ug himaya. Makapuyo ba kita nga walay pagtagad, moanhi ug molakaw sumala sa atong gusto ug magpaabot nga sa katapusan makasulod sa langit? Dili. Ang bahandi nga natago sa uma nagrepresentar sa atong mga kalag nga nabuhi niining tinunglong nga kalibutan. Ang kalag sa tawo nga gilalang sa dagway sa Dios mao ang bahandi. Mao nga gipadala ang Dios sa Dios ang iyang bugtong anak dinhi sa makasasalang kalibutan. Aron sa pagluwas sa mga kalag nga gitagana alang sa impyerno ug paghatag kanila sa kinabuhing dayon, gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak alang kanato. Karon atong tan-awon ang Isaías chapter 49 verse 20. Isaías chapter 49 verse 20 nagingon, Ama anak sa imong pagkailo moingon sa imong mga igdulungog ang dapit hiktin ra kaayo alang kanako hatagi ako og dapit nga akong pagapuy-an diri gingon ang mga anak nga nangatawo sa panahon sa inyong kagul-anan. Nahimo tang mga anak sa Dios pinaagi sa daghang pag-antos. Atong tan-awon sa kadiyot ang awit chapter 144. Awit 144 verse 3. Awit 144 verse 3. Verse 3. Awit 144 verse 3. O Jehova, unsa ba ang tawo nga ikaw nagmatinagdanon man kaniya, kun ang anak sa tawo nga ikaw nagpamalandong man kaniya? Ginoo, Yahweh, ang magbubuhat nga Dios. Magbubuhat nga Dios, unsa ba ang tawo aron ikaw makaila kaniya? Unsa man ang tawo nga imong gihunahuna siya sa hilabihan nga gugma? Unsa ba kami nga imo mang gibayad ang dakong kantidad sa pagluwas kanamo? Kinahanglan natong hunahunahon kung unsa kadako ang gugma sa Dios kanato ug kung unsa kadako ang iyang gibayad aron kita matubos. Ang kaluwasan dili usa ka simple nga butang nga sama niini,
Sige, naluoy ko nimo. Ipasaylo ko ang imong mga sala, pasudlon ti ka sa langit. Dili, aron kita maluwas, kinahanglang ihatag sa Dios ang iyang bugtong anak aron mamatay sa krus. Wala na laing paagi. Atong tanawon ang usa pa ka verse sa 1 Timothy chapter 2. First Timothy chapter 2 verse 6. First Timothy chapter 2 verse 6. First Timothy chapter 2 verse 6. Giingon dinhi nga naghalad sa iyang kaugalingon nga lukat alang sa tanan ang pagpamatuod pagahimuon sa iyang nakaigo nga panahon. Kinsay naghatag sa iyang kaugalingon nga lukat alang sa tanan? Gihatag ni Jesus ang iyang kaugalingon alang sa tanang makasasala alang kanimo ug alang kanako. Ang lukat usa ka kantidad nga gibayad aron matubos ang usa ka tawo. Kini nagrepresenta sa salapi. Apan ang lukat nga gibayad sa mga makasasala dili kwarta. Gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak aron mamatay puli kanato. Sa Jesus, siya mismo nahimong lukat alang kanato. Ang kasulatan nag-ingon nga naghalad sa iyang kaugalingon nga lukat alang sa tanan ang pagpamatuod pagahimuon sa iyang nagakaigo nga panahon. Ang Espiritu Santo nagpamatuod kanato. Kinahanglan natong hunahunaon kung pila ang gibayad sa Dios aron maluwas ang atong mga kalag. Milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang mga kabtangan ug gipalit kana nga uma. Dili lang alang sa pagpanguma. Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niyang iyang anak nga bugtong. Ngano nga gihatag niya sa Jesus? Aron luwason ang mga makasasala sa kalibutan aron mabawi ang natago nga bahandi sa uma. Atong tan-awon sa makadiyot ang Roma chapter 5 verse 8. Roma chapter 5 verse 8, apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa makasasala pa kita si Kristo namatay tungod kanato. Sa dihang kita mga kaaway pa sa Dios tungod sa atong sala, si Kristo namatay alang kanato. Ug sa verse 10 kini nag-ingon, kay kung sa mga kaaway pa kita, nahimo kitang mga kaaway sa Dios tungod sa atong mga sala, sa atong mga daotang buhat. Apan ang Dios nagapasundayag sa iyang kaugalingong gugma alang kanato nga sa mga makasasala pa kita si Kristo namatay tungod kanako. Pagkadako sa iyang gugma nga sa mga makasasala pa kita sama sa giingon sa Colossus chapter 1 verse 21, ug kamo sa mga miaging panahon nga dumuluong og mga kaaway sa sulod sa inyong hunahuna tungod sa inyong mga daotang buhat. Namatay siya alang kanato. Makasabot ba ang inyong mga hunahuna niini? Atong tan-awon sa makadiyot, unang Juan chapter 4. Unang Juan chapter 4 verse 9 to 10. Atong basahon sa dungan. Niini gipadayag ang gugma sa Dios kanato nga gisugo sa Dios ang iyang bugtong nga anak nga nihi sa kalibutan aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya. Niini ana ang gugma, dili nga kita nahigugma sa Dios, kun dili nga siya nahigugma kanato og gisugo niyang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala.
Sa dihang giingon gisugo sa Dios ang iyang bugto nga anak kanhi sa kalibutan, wala kini magpasabot nga basta lang niya gipadala ang iyang anak nganhi sa kalibutan. Gihatag niya si Jesus ngadto sa kamatayon sa krus. Aron nga mga buhi kita pinaagi kaniya. Gihatag sa Dios si Jesus ngadto sa kamatayon aron kita mabuhi puli kaniya. Niini anaa ang gugma dili nga kita nahigugma sa Dios. Unsaon man nato nga napriso sa sala moingon nga kita ang unang nahigugma sa Dios? Niini ana ang gugma nga dili kita nahigugma sa Dios kun dili nga siya nahigugma kanato. Ug gisugo niyang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Tungod sa sala, kita nahimong makakaaway sa Dios apan gisugo niyang iyang anak nga halad sa pagpasiguli tungod sa atong mga sala. Namatay si Jesus sa krus ug pinaagi sa iyang kamatayon kita gipasiguli ngadto sa Dios. Pinaagi sa krus adunay kalinaw. Mao kini ang paagi sa iyang pagluwas kanato. Atong tanawon Roma chapter 8 verse 32. Roma chapter 8 verse 32. Roma 8:32. Kini nag-ingon siya nga wala magpagawas sa iyang kaugalingon nga anak kun dili nagatugyan siya alang kanato nga tanan nganuman nga dili usab niya ihatag kanato sa walay bayad ang tanang butang. Atong tanawon pag-ayo kini nga verse siya nga wala galimod sa iyang kaugalingong anak. Wala maglimod ang Dios sa iyang bugtong anak kun dili gihatag siya alang kanatong tanan. Gihatag sa Dios siya ngadto sa kamatayon alang sa matag usa kanato. Bisan unsa pa kadako ang paghigugma o kaluoy sa usa ka tawo kanila, kinsa may mohatag sa iyang kaugalingong anak aron maluwas ang uban. Walay makahimo sa ingon ni ana nga butang. Apan gihatag sa Dios ang iyang balaan, espesyal nga anak nga katumbas kaniya aron mamatay alang kanato. Alang sa tanang tawo, alang sa matag usa kanato, gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak ngadto sa kamatayon, ayaw ninyo kini kalimti. Ayaw kalimti kung unsa kadako ang katingalahan ang nga kaluwasan nga atong nadawat. Ang Biblia nag-ingon siya nga wala maglimod sa iyang kaugalingong anak kun dili nagtugyan siyang kaugalingon alang kanatong tanan unsaon man niya nga dili usab ihatag kanato sa walay bayad ang tanang butang. Mga igsuon, ang Dios nagtinguha sa paghatag kanato sa tanang maayong butang. Gusto niya nga panalanginan kita sa mga maayong gasa, dili lamang sa langit, apan samtang kita nagpuyo usab dinhi sa yuta. Oo, samtang nagpuyo ta niining kalibutan sa atong pisikal nga lawas, kita mahimong mag-atubang sa temporaryo nga mga kalisdanan ug mga pagsulay. Ayaw kalimti kini nga kamatuoran. Ang Dios nga naghatag sa iyang kaugalingong anak sa kamatayon nga paagi nahigugma kanato sa hilabihan ug lalom. Ang Dios nga wala maglimod sa iyang bugtong anak unsang maayong butang nga dili niya ihatag kanato kung kita motuo ug mosunod ang Dios nagsaad nga hatagan kita sumala sa iyang grasya sa tanang maayong mga butang. Ang uma adunay bag-ong tag-iya dili ba? Bag-o na ang tag-iya sa uma o bukid. Tungod sa sala pinaagi sa lihok ni Satanas ang katawhan nahulog ubos sa kontrol sa yawa. Tungod sa sala ang katawhan gihatag ngadto sa gahom ni Satanas. Apan gibayran sa Dios ang bug-os nga kantidad alang niini nga sala. Pinaagi niini nga bayad kita napasiguli ngadto sa Dios. Busa ang tag-iya sa uma mao na karon ang Dios. Ang bahandi nga natago sa uma mahimong wala may balo nga kini adunay bag-ong tag-iya. Atong tan-awon ang Mateo chapter 13 verse 45 hangtod 46. Verse 45 hangtod 46.
Verse 45 hangtod 46. Ingon man usab ang gingharian sa langit sama sa usa ka magpapatigayon nga nagapangita sa maayong mga mutya ug nga sa pagkakaplag niya sa usa ka mutya nga hamili milakaw ug gibaligya niya ang tanan nga iyang kahimtang ug iyang gipalit kadto ang gingharian sa langit. Mao kini ang kaluwasan sa tawo ug ang pagsulod sa langit. Sama sa usa ka magpapatigayon o negosyante nga nagpangita sa maayong mga mutya o perlas. Ang usa ka matahom nga perlas giisip nga bililhon sa karaang panahon. Bisan sa daang tugon, Proverbs 8:11 kay ang kaalam labi pang maayo kaysa mga rubi o alahas. Daghang verse sa Biblia ang naghisgot bahin sa perlas. Sama sa usa ka negosyante nga nagapangita sa maayong perlas. Unsang klaseha sa magpapatigayon o negosyante siya? Aduna siya'y usa ka tinguha nga makakita og usa ka tinuod nga matahom nga perlas. Samtang nangita siya og perlas, kini sama sa kadako sa usa ka ordinaryo nga perlas. Apan mitan-aw siya og miingon, dili kini mao. Dili kini ang akong gipangita. Ug nangita siya og lain, dili usab kini mao. Apan usa ka adlaw kalit nga mitan-aw siya, mao kini. Mao kini ang perlas nga akong gipangita. Ang Biblia nag-ingon sa dihang nakakita og perlas nga bililhon kayo. Kung makit-an nimo kini unsa man ang imong buhaton, paliton nimo kini. Milakaw siya og gibaligya ang tanan niyang kabtangan ug gipalit kini. Kay ang iyang tumong mao ang pag-angkon sa usa ka perlas nga bililhon kaayo. Sa dihang nakita na niya kini, gibaligya niya ang tanan niyang kabtangan o gipalit kini. Unsa may gitudlo niini kanato? Naibalo ba mo kung unsaon pagkuha og mga perlas? Oo, naibala ninyo sakto ba? Ang mga perlas gikan sa mga kabhang sa abalon. Sakto ba? Kung ang baga nga balas o bisan unsa pa makasulod sa talaba, ang talaba kay maglisod. Karong panahona adunay mga tawo nga naghimo og mga cultural pearls, sakto ba? Kung makasulod ang baga o gamay nga balas, ilang gitabunan kini sa likido gikan sa talaba. Gitabunan nila kini sa dugay nga panahon. Mao kini ang paagi nga kini mahimong usa ka perlas. Ang perlas naporma tungod sa daghang mga kalisod sa talaba. Sama sa bililhong perlas, gusto sa Dios nga ihatag ang labing maayo nga butang sa mga tawo ug ang mga tawo kinahanglan nga moduol aron makit-an kining labing bililhon nga butang. Mianhi ta aron makit-an ang kamatuoran sa kinabuhing dayon, ang kamatuoran nga naghatag kanatog kinabuhing dayon. Sa Ecclesiastes 3:11 gihimo niya ang tanang butang nga matahom sa iyang panahon, gibutang usab niya ang pagkawalay katapusan sa sulod silang kasing-kasing. Unsang klase sa kasing-kasing ang gihatag sa Dios kanato? Nasayod na kamo niini usa ka kasing-kasing nga nangandoy sa hangtod. Gihimo sa Dios ang tanan nga matahom labi na sa mga tawo, gibutang niya ang usa ka kasing-kasing nga nangandoy sa kahangturan. Mao kini ang labing gitinguha sa atong kalag. Ang kinabuhing dayon, ang tinguha nga makabaton og kinabuhing dayon, mao kini ang gikinahanglan sa espiritu. Busa mianhi kita dinhi aron mangita sa kamatuoran nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Ug kini nga kamatuoran mao ang grasya ug kamatuoran nga gihatag sa Dios kanato pinaagi sa pag-antos ug kamatayon ni Hesukristo sa krus. So dili pa nato tan-awon ang kawikaan aton tan-awon una ang Matthew chapter 7. Atong basahon og dungan. Matthew chapter 7. Matthew chapter 7 verse 7. Matthew chapter 7 verse 7. Matthew chapter 7 verse 7.
Pangayo kamo ug kamo paghatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug kamo pag-ablihan. Dinhi ang Biblia nag-ingon, pangayo kamo ug kamo paghatagan. Unsa may angay natong pangayoon? Unsa? Angay ba kitang mangayo og maayong pagkaon? Kinahanglan ba kitang mangayo sa Dios nga hatagan ta og daghang kwarta? Ang Dios dili maminaw sa ingon ana nga mga pag-ampo. Ang gusto sa Dios nga ihatag kanato mao ang kapasayloan sa atong mga sala. Dili lang kapasayloan. Gusto niya nga hatagan kita og kinabuhing dayon ug ang mahimayaong paglaom sa pagsulod sa gingharian sa Dios. Wala kita moanhi niining kalibutana aron makabaton og pisikal nga mga butang, aron mabuhi nga maayo, mukaon og maayo ug magtagamtam sa kalibutanong kalipayan. Sa Lucas 12:19 ug sa mga mosunod giingon may usa ka dato nga tawo nga adunay daghang mga kabtangan nga nagtigom sa sulod sa daghang tuig ug magaingon ako sa akong kalag aduna kay daghang mabahandi nga gitaganaan lang sa daghang mga tuig. Pumahulay ka, kumaon, uminom ug maglipay. Apan ang Dios miingon kaniya, unsay giingon kaniya? Buang-buang ka karong gabii pagakuhaon kanimo ang imong kinabuhi ug ang mga butang nga imong gitagana kang kinsa man sila. Sa inyo bang hunahuna matagbaw ba ang kalag pinaagi sa pagkaon, pag-inom ug paglipay? Dili ba kini sayop nga ideya? Kung maulang kini ang katuyuan sa kalag, pagkaon, pag-inom ug paglipay sa kinabuhi, unsa may makapahimo sa tawo nga lahi sa mga hayop? Ang mga hayop malipay na kung makakuha sila og pisikal nga mabutang niining kalibutana. Mukaon, moinom, maglipay sila ug kung mamatay sila, mao na kanang ilang katapusan. Apan ang mga tawo dili ingon niini. Alang sa mga tawo, ang siyam ka bulan sa taguangkan sa inahan usa ka pagpangandam aron matawo niining kalibutana. Ug ang pipila ka tuig nga atong gipuy-an dinhi sa yuta dili ang katapusan sa tanan kundi usa ka pagpangandam alang sa umaabot nga walay katapusang kalibutan. Samtang nagpuyo dinhi sa kalibutan, dili ba angay nga ang atong mga kalag mangita sa kamatuoran nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing dayon? Didto sa kinabuhing dayon. Dili ba angay nga ang atong mga kalag magtinguha sa grasya sa Dios ug sa kamatuoran nga magdala ngadto kanato sa walay katapusang gingharian sa Dios, ang kamatuoran nga magdala kanato ngadto sa kinabuhing dayon? Sama sa giingon sa 1 Corinthians chapter 15, kumaon, uminom ug maglipay, mga unta, manginom kay ugma mga matay ta. Kita ang tanan mamatay, busa mga unta, manginom ug maglipay. Kun mao kini ang atong pagkinabuhi, unsa may kalainan nato sa mga hayop? Mao kini ang punto. Ang mga tawo wala matawo alang niini nga katuyuan. Wala kita gibuhat sa Dios aron lang ihatag kanato kini nga mabutang. Kung atong tan-awan ang Jeremiah 29, Jeremias chapter 29, verse 13, ug kung kamo mangita kanako ug makakaplag kanako sa diha nga kamo mangita kanako uban ang inyong bug-os nga kasing-kasing. Kung kita mangita sa tibok natong kasing-kasing og kalag ug magpadayon sa pagpangita ang Ginoo makakaplag kanato. Tabangan niya ang atong mga kalag nga makadawat og kaluwasan. Ang atong kalag makatagbo sa Dios. Sa panahon sa kaluwasan ang atong espiritu mapasiguli sa Dios. Kini ang pakigtagbo sa Dios. Mangita kamo kanako ug makakaplag kamo kanako kung pangitaon ninyo ang akong bug-os ninyong kasing-kasing. Proverbs chapter 3 verse 15. Human sa Salmo mao ang Proverbs, sakto ba? Atong tan-awon ang Kawikaan chapter 3 verse 15. Atong basahon sa dungan. Siya labi pang bililhon kaysa mga rubi ug walay mausa sa mga butang nga imong ginatinguha nga ikatandi niana. Kay ang kaalam labi pang maayo kaysa sa mga rubi o alahas. Dinhi
Ang kaalam gitandi sa alahas. Ang alahas usa ka butang nga adunay dakong bili. Apan giingon kay ang kaalam labi pang maayo kaysa mga rubi. Ug walay mausa sa mga butang nga imong ginatinguha nga ikatanding niana. Ang labing gipangandoy sa mga tawo dili ang alahas, kundi ang kaalam. Kaalam, naibalaw ba mo kung unsang kaalam ang giingon sa kawikaan? Sa Jesus mao ang kaalam. Atong basahon sa verse 18 sa dungan. Sa Jesus ang kaalam. Atong basahon kini sa dungan. Siya maoy usa ka kahoy sa kinabuhi kanila nga mukupot kaniya og malipayon ang tagsa-tagsa nga magahawid kaniya. Ang kaalam maoy kahoy sa kinabuhi alang kanila nga mukupot kaniya. Sa tanaman sa Eden, sa dihang ang tawo mikaon sa bunga gikan sa kahoy sa kahibalo sa maayo ug dautan, gitaguan sa Dios ang kahoy sa kinabuhi. Apan sa dihang mianhi si Jesus ug nagbayad sa atong mga sala, ang pagkahibalo kang Jesus mao ang kaalam. Ang pagsabot sa grasya sa Dios mao ang kaalam. Busa ang kaalam mao'y kahoy sa kinabuhi alang kanila nga mukupot kaniya ug walahan ang tanan nga mukupot kaniya. Kini mao ang pagbaton sa kamatuoran sa kinabuhing dayon. Sa dihang nakakaplag ako usa ka perlas nga bililhon kaayo. Mao kini ang gibuhat sa Dios alang kanato aron maluwas ta, gihatag niya ang bugtong anak aron mamatay sa krus aron matubos ang tanan natong mga sala. Mao kini ang gibuhat sa Dios aron maluwas ta. Ang Espiritu Santo nagpasabot kanato niining kamatuoran sa Colossus 1:6 kini nagingon nga miabot kaninyo ingon man usab nga niya sa tibuok kalibutan nga nagabungag nagatubo ingon man usab diha kaninyo sukad sa adlaw sa pagkadungog ug pag-ila ninyo sa grasya sa Dios diha sa kamatuoran. Kung tinuod natong nasabtan ang grasya sa Dios, atong nakaplagan ang usa ka perlas nga bililhon kaayo. Atong nakit-an ang usa ka perlas nga bililhon kaayo. Atong tanawon sa makadiyot ang Proverbs chapter 8 verse 35. Atong basahon kini sa dungan kay bisan kinsa kadto nga makakaplag kanako, makakaplag og kinabuhi ug makabaton sa kaluoy kang Jehova kay bisan kinsa kadto nga makakita kanako, makakita og kinabuhi. Kinsa ang kanako dinhi? Si Hesukristo. Sa kawikaan ang pulong nga kaalam hingpit nga nagtumong kang Hesukristo. Nasabtan ba ninyo? Kay bisan kinsa kadto nga makakita kanako, makakita og kinabuhi ug makabaton sa kaluoy kang Jehova. Karon sa verse 36, apan siya nga makasala bato kanako, makasala sa iyang kaugalingong kalag, silang tanan nga managdumot kanako mahagugma sa kamatayon. Kay bisan kinsa kadto nga makakita kanako, silang tanan nga managdumot kanako. Mahitungod kini sa usa ka tawo. Mahitungod kini kang Hesukristo. Ug nga sa pagkakaplag niya sa usa ka mutya nga hamili, milakaw ug gibaligya niyang tanan nga iyang kahimtang ug iyang gipalit kadto. Apan ang sunod nga verse dinhi mas lisod, sakto ba? Sa dihang naluwas ta, nadawat nato ang kaluwasan nga walay bayad pinaagi sa grasya sa Dios. Wala kini magpasabot nga kinahanglan natong ibaligya ang tanan natong mga kabtangan ug mopalit og mga perlas aron maluwas. Dili, dili. Hinuon ang Dios nagbayad og dakong kantidad aron maluwas ta ug aron mabayran ang sala, apan nadawat nato kini nga grasya nga walay bayad pinagi sa pagtuo. Sakto ba? Kay tungod sa grasya naluwas kamo pinaagi sa pagtuo ug kana dili gikan sa inyong kaugalingon, kinihatag sa Dios dili tungod sa mabuhat aron walay bisan kinsa nga mangandak. Ang grasya gihatag nga walay bayad. Ang grasya usa ka gasa. Wala kitay angay ipasigarbo. Ang bugtong butang nga atong ikapasigarbo sa atong kinabuhi mao ang krus.
Apan unsay but pasabot sa gibaligya niyang tanan niyang kabtangan o gipalit kini, dili kita angay masayop sa pagsabot niini. Kini ang resulta sa usa ka tawo nga nakasabot sa grasya sa Dios. Aron maluwas ta, gipadala sa Dios ang iyang bugtong anak nganhi sa kalibutan ug gihatag siya aron mamatay sa krus. Tungod niana naluwas ang atong mga kalag. Unsa may nahitabo sa usa ka tawo nga nakasabot niana nga grasya ug naluwas? Tungod sa grasya nga iyang nadawat, tungod niana nga dakong grasya, iyang gihalad ang nahibilin sa iyang kinabuhi ngadto sa Ginoo alang sa kamatuoran nga motultol ngadto sa kinabuhing dayon. Mao kini ang buot ipasabot sa paghalad sa iyang tibuok kinabuhi. Mao kini ang resulta niini. Og natural lang kana. Nasabtan ba ninyo? Gibaligya niya ang tanan niyang kabtangan ug gipalit kini. Kini ang ebidensya sa usa ka tawo nga naluwas. Ebidensya sa tawong naluwas. Mga Salmo, atong tan-awon una, ang mga taga-Roma. Atong basahon sa dungan ang Roma chapter 14. Roma chapter 14. Roma chapter 14 verse 7 to 8. Roma 14:7 to 8. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi nagkinabuhi kita alang sa Ginoo ug kung kita mamatay mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi kun kita mamatay iya kita sa Ginoo. Ug sa 2 Corinthians 5:15 nga ang usa namatay alang sa tanan busa ang tanan nangamatay. Tungod kay si Jesus namatay alang kanato kita karon buhi ug siya namatay alang sa tanan aron sila nga mga buhi dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kun dili alang niadtong namatay ug nabanhaw alang kanila. Nasayod ka ba? Kung nganong namatay ang Ginoo alang kanato? Tungod sa iyang kamatayon ang mga buhi kinahanglan dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon. Ang Ginoo balaan ug katumbas sa Dios. Apan siya namatay aron sa pagluwas sa mga makasasala sa manato, ug iya kitang giluwas. Busa kadtong naluwas tungod sa iyang maong sakripisyo, dili na magkinabuhi alang sa ilang kaugalingon kun dili alang niadtong namatay ug nagbanhaw alang kanila. Unsa ang resulta? Bisan kinsa kanato. Kinsa man ta, taliwala sa mga naluwas, kita mao kadtong nagtuo nga ang Ginoo namatay puli sa mga makasasala sa makanato ug mitubos sa atong masala. Kita nga naluwas. Kay walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Unsa ang imong pagsabot niini nga verse? Kay kung kita buhi, nagkinabuhi kita alang sa Ginoo, ug kung kita mamatay, mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi, kung kita mamatay, iya kita sa Ginoo. Nganong naaman ta sa Ginoo, ang 1 Corinthians chapter 6 verse 19 to 20 nag-ingon og dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon, kay pinalit kamo sa usa ka bili busa himayaon ninyo ang Dios sa inyong lawas ug sa inyong espiritu nga maong iya sa Dios. Samtang kita mga makasasala pa, ang Ginoo namatay alang kanato. Ang tawo nga nakasabot niini nga kamatuoran makahimo sa pag-awit. Unsa nga awit ang iyang awiton? With the blood and water that Savior Jesus shed on Calvary, He redeemed even my body and soul. Ang akong kalag ug ang akong lawas gipalit sa usa ka bili pinaagi sa dugo sa Ginoo. Ug dili na kamo inyo sa inyong kaugalingon. Ang akong kalag dili ako Tungod kay gipalit niya kini sa iyang dugo, iya kini sa Ginoo. Ang akong lawas gipalit usab sa dugo sa Ginoo. Busa karon wala na ako'y katungod nga mabuhi alang sa akong kaugalingon. Ug wala na ako'y kagawasan nga mamatay alang sa akong kaugalingon. Dili na kini kanako. Unsa sa imong hunahuna? Walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon.
Kung ang usa ka tawo mabuhi alang sa iyang kaugalingon ug mamatay alang sa iyang kaugalingon, unsa kini? Kini usa ka tunglo alang sa usa ka tawo nga naluwas. Sa pagkatinuod, usahay mobati gyud ko maayo unta nga makaadto ko sa Ginoo sa dili madugay. Kung maghuna-una ko sa mga bulhaton nga kinahanglang buhaton, maghuna-una ko nga kinahanglang mabuhi pa ako og diyutay ug sa ubang mga higayon naghuna-una ko nga mas maayo nga mobiya dayon. Mabuhi o mamatay, kung kita mabuhi kini maayo kay kita adunay buluhaton nga pagabuhaton alang sa Ginoo. Kung mamatay ta, maayo pod kay dali ra ta makaadto sa Ginoo. Busa, kung atong tanawon si Apostol Pablo sa Filipos 1, si Kristo pagadakuon sa kong lawas bisan pinaagi sa kinabuhi kun pinaagi sa kamatayon. Apan ana ako sa taliwala sa duha nga may tinguha sa pagikan ug pagpakig-uban uban kang Kristo kay kini mao ang labi pagayud nga maayo. Pagikan ug pagpakig-uban kang Kristo. Ang maayo ang pagpabilin sa unod labing gikinahanglan tungod kaninyo. Busa, mingon siya nga wala gayud siya may balo kung mabuhi pa ba siya o mamatay. Dili ba kana kahibulungan? Kita bisag buhi ta nagkinabuhi kita alang sa Ginoo. Para sa unsa? If I live for you. If I die for you. I belong to you. In life or death. Nabala ninyo kini nga himno, dili ba? Giawit ba ninyo kini? Gibuhat ba ninyo kini? Basin ang Ginoo moingon, ikaw o sa kadakong bakakon. Kung kini dili gikan sa atong mga kasing-kasing, nanunsa man kini kun dili usa ka bakak. Pag kinabuhi alang sa Ginoo, pagpakamatay alang sa Ginoo, ang tanan alang sa himaya sa Dios. Kadto lamang nga andam magpakamatay alang sa Ginoo ang makakinabuhi nga matarong alang sa Ginoo. Andam ka ba nga magpakamatay alang sa Ginoo? Ang Ginoo gilansang sa krus ug namatay puli sa mga makasasala sama kanato. Nganong lisod man kaayo alang kanato ang pagkinabuhi alang sa Ginoo. Alang sa Ginoo nga nagluwas sa usa ka makasasala sama kanako si Apostol Pablo miingon nga bisan ang iyang unod mamatay sa usa ka gatos ka beses, iya kining buhaton. Alang sa Ginoo ang akong unod mahimong mamatay bisan unsang orasa. Siya usa ka tawo nga anda magpakamatay alang sa Ginoo. Dakong dungog ang pagpakamatay para sa Ginoo. Ang pagkinabuhi alang sa kaugalingon ug ang pagpakamatay alang sa kaugalingon walay bili bisan usa ka sentimos. Para sa usa ka Kristohanon sukwahi kana kay walay bisan kinsa kanato nga nagkinabuhi alang sa iyang kaugalingon ug walay bisan kinsa nga mamatay alang sa iyang kaugalingon. Kay kung kita buhi nagkinabuhi kita alang sa Ginoo ug kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Busa kung kita buhi kung kita mamatay iya kita sa Ginoo. Kadtong nagkinabuhi alang sa Ginoo lamang ang adunay katungod nga mamatay alang sa Ginoo. Bisan kinsa ba ang mahimong mamatay alang sa Ginoo? Makaingon ba ang usa ka tawo nga nabuhi alang sa iyang kaugalingon ug unya namatay nga siya namatay alang sa Ginoo? Siya lamang nga nagkinabuhi alang sa Ginoo ang adunay katungod nga mamatay alang sa Ginoo. Mao kini ang maayong kamatayon. Siya lamang nga andam magpakamatay alang sa Ginoo ang mabuhi alang sa Ginoo. Hunahuna kini pag-ayo. Busa kay kung kita buhi nagkinabuhi kita alang sa Ginoo ug kung kita mamatay kita alang sa Ginoo. Dili na ako ang akong kaugalingon. Kung ang Ginoo moingon nga ako mabuhi. Kung siya moingon nga ako mamatay. Kaya alang niini nga tuyo namatay si Kristo ug nabuhi pag-usab aron siya mahimong Ginoo sa mga minatay ug sa mga buhi usab. Kaya alang niini sa unsang rason busa kung kita mabuhi o mamatay, kita mabuhi alang sa Ginoo ug mamatay alang sa Ginoo. Mao nga ang Ginoo namatay ug nabanhaw alang kanato. Aron siya mahimong Ginoo sa mga minatay ug sa mga buhi usab. Mabuhi o mamatay, Ginoo buhata ang imong kabubuton. Mao kana ang hinungdan nga giluwas ta sa Ginoo. Dili ba kini usa ka balaan nga kamatuoran? Mao kana ang bunga alang niadtong nangaluwas. Ingon ani lang bata? Salamat kaayo karon Ginoo magkita na lang ta sa langit. Ingon ana lang ba? Ang usa ka naluwas nga tawo
mausab gikan niining higayuna. Gihalad sa Ginoo bisan ang iyang bugtong anak baylo sa usa ka makasasala sama kanako. Nga nagpasaylo sa ako masala hangtod sa hangtod pinaagi sa iyang kamatayon o giluwas ako sa Dios pinaagi niining dakong grasya ug gugma. Busa karon ang akong lawas ug ang akong kalag iya na sa Ginoo. Sa tibok nakong kinabuhi, magkinabuhi lang ko alang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Gibaligya niya ang tanan nga iyang kahimtang ug iyang gipalit kadto. Kini nagpasabot nga human maluwas bug-os nakong igahin ang nabilin sa akong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Sakto ba? Sa Salmo awit 116:12 unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Sakto awit 116:12. Atong basahon kini pag-usab. Unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Sulayi sa pagsag-ulo kini nga verse sa pagsugod sa imong adlaw. Sa tanan niyang mga kaayuhan kanako, gipadala sa Dios ang iyang bugtong nga anak dinhi sa kalibutan, gidawat ang kaulaw, pag-antos ug tunglo nga angay sa usa ka makasasala nga sama kanako ug namatay sa krus ug giula ang tanan niyang dugo aron maluwas ako. Pinaagi sa grasya, ang Dios miluwas sa akong kalag, naghimo kanako nga iyang anak, mihatag kanako sa dakong grasya sa pagsulod sa walay katapusang langit. Ug bisan samtang nagpuyo pa dinhi sa yuta, wala niya ako biyai kundili gigiyahan ako hangtod nga ako mosulod ni ana nga gingharian. Uban niining tanang mga kaayuhan. Unsa man ang akong gigabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako. Kung atong kalimtan kini nga grasya, murag dili natatawo. Dili usab ta mahimong Kristohanon. Unsaon nimo pagkalimot niini? Unsa man ang akong igabayad kang Jehova tungod sa tanan niyang mga kaayuhan kanako, dili lang sa pulong. Dili kita makabayad niini nga panalangin. Apan, though I cannot repay the grace of your love with my weak heart and lowly body, I will be your servant. Bisag dili ko makabalo sa grasya sa imong gugma, uban sa akong huyang nga kasing-kasing ug mapaubsanong lawas ako mahimong alagad sa Ginoo. Kini mao ang bunga sa kaluwasan. Inyo bang nasabtan? Unsa man ang inyong buhaton? Apan ang unod na ningkamot sa pagkinabuhi sumala sa iyang mga tinguha. Hangtod nga ang atong sulod nga pagkatawo ug kinaiya hingpit nga mabag-o kadtong naluwas mahimo nga magkinabuhi sumala sa ilang kaugalingon nga kabubuton sa matag higayon. Busa kinahanglan nga mapadayon ta sa pagkat-on sa pulong sa iglesia ug pagsanay o pagbansay sa atong kinaiya isip mga Kristohanon. Dili nato kini mahimo nga maginusara. Kinahanglang mahitabo kini sulod sa church sama nga ang usa ka bag-ong nahimugso nga bata motubo og mahimong lig-on samtang kini makadawat sa gugma ug pag-atiman sa inahan, amahan ug magulang nga mga igsuon, uyuan ug iyaan ang tibok pamilya. Mausab ang pagtuo sa usa ka tawo nga naluwas motubo sulod sa iglesia. 1 Peter chapter 2 verse 2 ingon sa mga bata nga bag-ong natawo mangandoy kamo sa mainit gayud sa walay simbong nga gatas nga espirituhanon aron magatubo kamo sa kaluwasan pinaagi niini. Adunay pagtubo padulong sa kaluwasan. Samtang motubo ang imong pagtuo, maangkon nimo ang kusog sa pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios. Tungod diini kinahanglan nga magpabilin kang lig-on nga nakagamot sa church. Dili ka pwedeng motambong og gawas lang. Kinahanglan ka motambong sa Sunday ug Wednesday services, sa district fellowship ug tanan nga mga fellowship diin ang mga magtotoo nagpundok. Palayo sa imong kalibutanong mga higala. Gipasidad-an ta sa unang Corinthians chapter 15, dili kamo magpalimbong ang dautan nga mapanag-uban makadaot sa mga maayong batasan. Ang pagbungkag sa maayong batasan nagpasabot nga kini nga mga impluwensya padayong nagkuha sa imong tinguha sa pagpuyo sa kabubuton sa Dios. Gawas kung kini alang lamang sa katuyuan sa pagpaambit sa ebanghelyo, ayaw pagpakigigala ni adtong wala pa matawo pag-usab. Kung buhaton nimo kini sa wala pa nimo nahibal-an natintala ka nga mobalik.
Si Satanas mogamit sa dili luwas nga mga higala aron mapandol ug makababag sa imong espirituhanong kinabuhi. Giingon usab likayan ang dautan nga kauban, ang dautan nga mga panag-uban makadaot sa mga maayong batasan. Kinahanglang mag-amping ta. Dili na nimo tag-iya ang imong lawas ug ang imong kalag. Wala kay kagawasan sa pagkinabuhi sa paagi nga imong gusto. Pagkinabuhi alang sa Ginoo, bililhon ang imong lawas ug kalag, giluwas sa Ginoo nga namatay sa krus ug miula sa iyang bililhong dugo. Busa ang 2 Corinthians chapter 5 verse 9, busa usab na ninguha kita nga bisan sa sulod kon sa gawas sa lawas. Nagpasabot nga kung mabuhi o mamatay ta, magpahimuot ta kaniya. Si Apostol Pablo miingon nga mamatay man siya o mabuhi ang iyang tinguha mao ang magpahimuot kita kaniya. Kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa atubangan sa hukmanan ni Kristo, sa hingpit nga mapadayag sa pagbalik sa atong Ginoo kung giunsa nato pagpuyo human kita maluwas. Kay kinahanglan kitang tanan igapahayag sa atubangan sa hukmanan ni Kristo aron ang tagsa-tagsa makadawat sa mga butang nga nabuhat pinaagi sa lawas, sumala sa iyang paggawi kung maayo ba kun dautan. Ang pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa Dios maoy maayo, samtang ang dili pagbuhat sa kabubuton sa Dios maoy dautan. Ang pagkinabuhi uyon sa unod dautan, maayo ang pagkinabuhi sumala sa Espiritu Santo. Adunay adlaw sa paghukom kung giunsa nimo pagkinabuhi gikan sa adlaw sa imong kaluwasan hangtod nga nagbarog ka atubangan sa Dios. Ug unsa ang katuyuan niini nga paghukom samtang ang mga tinubos siguradong moadto sa langit, ang himaya nga gihatag sa matag usa lahi. Ang mga kasulatan klaro nga nagpahayag niini. Adunay himaya alang kang Pedro, Pablo ug Esteban nga gibato samtang nagsangyaw sa ebanghelyo. May usa nga himaya sa adlaw ug may usa nga himaya sa bulan ug may usa nga himaya sa mga bituon, kay ang usa ka bituon lahi ug himaya sa lain nga bituon. Mga igsuon, samtang ang kaluwasan managsama alang sa tanan, ang himaya dili. Nganuman, kay lahi ang paagi sa atong pagkinabuhi human sa kaluwasan. Lahi ang himaya. Ang uban tingali mo ingon, o kon kini alang sa himaya, ako malipay nga mulingkod sa luyo sa langit. Wala na ako maginahanglan og dugang himaya. Tinuod ba? Sa inyo una-una makasulti pa ba mo ginana kung mubarog mo atubangan sa Ginoo? Kini nga himaya walay katapusan, kini mulungtad sa kangturan. Kung kamo mobarog atubangan sa Ginoo niining panahona, kamo mapuno sa lalom nga pagbasol. Maguna-una ka, kung nahibalo pa lang ko niini, nagkinabuhi na unta ako nga mas maisugon alang sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing nalitagan o natanggong sa unod-nun ug walay pulos nga mabutang sa unod niining kalibutan, busa ako nagkinabuhi nga walay pulos. Atong tanawon ang sunod nga sambingay, Mateo chapter 13 verse 47 to 48 gingon, ingon man usab ang gingharian sa langit sama sa usa ka pukot nga gitaktak sa dagat ug nakakuha og mga isda nga nagkalain-lain nga sa mapuno kini gibutan nila ngadto sa baybayon ug sana nagpanlingkod sila gitigom nila ang mga maayo sa mga sudlanan apan gisalibay nila ang mga dautan. Oo, ang brother misulti kanako. Gitigom nila ang mga maayo sa mga sudlanan apan gisalabay nila ang mga dautan. Mayngon usab niana ang katapusan sa kalibutan, manggula ang mga manulunda ug pagapanigon nila ang mga dautan gikan sa mga matarong. Ug igasalibay nila sa hudno sa kalayo, didto mahitabo ang paghilak ug pagkagot sa mga ngipon. Ang importante nga punto dinhi mao ang ug pagapinigo nila ang mga dautan gikan sa mga matarong ug igasalibay nila sa hudno sa kalayo. Ang matarong nagtumong sa mga naluwas. Ang pagbulag sa mga dautan gikan sa mga matarong nagpasabot nga iyang ibulag ang mga bakak gikan sa mga daw naluwas. Iyang ibulag ang mga bakak gikan sa mga daw naluwas. Maingon usab niana ang katapusan sa kalibutan, manggula ang mga manulunda ug pagapinigo nila ang mga dautan gikan sa mga matarong ug igasilabay sila sa hudno sa kalayo didto mahitabo ang paghilak ug pag-agot sa mga ngipon. Ang uban nagpakaron ingnon lamang nga luwas.
apan dili sila matarong. Dawtan sila ang mga anghel magsusi sa matag usa, ug sila isalibay ngadto sa hudno sa kalayo. Mga igsuon, ayaw ninyo limbungi o ilara ang inyong kaugalingon. Ayaw pagpakaron ingnon nga naluwas samtang dili tinuod nga nakasabot sa grasya sa Dios ug ayaw pagpakaron ingnon nga nagkinabuhi alang sa Ginoo samtang nagsunod sa imong kaugalingong unod. Ang Dios dili motugot niini. Ang adlaw sa pag-abot sa Ginoo duol na kayo. Ang Dios mibayad og dakong bili aron sa pagluwas kanato alang sa mga makasasala sama kanato. Dili ba ang nabilin sa atong kinabuhi kinahanglan nga mabuhi alang sa Ginoo sa dili pa kita mobarog sa iyang atubangan? Ang pulong gibaligya niya ang tanan nga iyang kahimtang ug iyang gipalit kadto. Nagpasabot sa pagpahinungod o paghatag sa tibok niyang kinabuhi sa kamatuoran nga iyang nakit-an sa dakong grasya nga gihatag sa Dios. Kini mahitungod sa resulta sa pagtuo. Naatay communion service human ani ug kini kadyot ra. Atong tapuson pinaagi sa pag-ampo. Atong tapuson pinagi sa pag-ampo, mag-ampo ta. Among maluluy-ong Amahang Dios sa langit, nagpasalamat mi nimo sa imong dakong grasya, sa imong kaluoy ug gugma sa dihang layo mi kanimo ug nagpuyo sa sala. Salamat sa walay katapusang kapasayloan sa among mga sala pinaagi sa balaang dugo nga giula sa Ginoong Hesus nga namatay puli namo. Salamat sa imong pagluwas namo nga walay bisan unsa nga maayong buhat aron dili nami magatubang sa paghukom ug sa tunglo. Karon kami gitubos sa bililhong dugo sa Ginoo tungod kay gipalit mo ang among lawas ug kalag sa imong dugo imo kami. Sa nahibilin sa among kinabuhi palihog tabangi mi nga magkinabuhi alang lamang sa kabubuton ug himaya sa Dios. Bisan kun kami mabuhi kini alang sa Ginoo o kun kami mamatay kini alang sa Ginoo. Palihog giyahi kami sa pagkinabuhi alang sa kahimayaan sa Dios sa tanang butang. Ginoo palihog giyahi mi nga walay usa namo nga mapakya sa imong dakong grasya ug gugma hangtod nga kami mobarog sa tubangan nimo. Palihog giyahi ug tultuli mi sa tibuok namong kinabuhi sumala sa imong pulong ug grasya. Among giampo kini sa ngalan sa Ginoong Hesukristo nga among Ginoo ug Manlulowas. Amen.